sa Iglesia Adventista del Sétimo Día, Evangelio Todo el Mundo Incorporated. Now, nini po na-aigsoon, mga higala, ang tema mao, pamatud-an ko na ang Iglesia Adventista del Sétimo Día, Evangelio Todo el Mundo Incorporated, option, o niya, wala'y kaluwasan. Nano man mga kaisuonan, tungod kay o sumata sa Biblia ang referensya. Ang akong kaatbang karon, kabalo ko sa Adventista del Sétimo Día, Evangelio Todo el Mundo nga opsyon. Or, uyon ka ba na ang opsyon sa nga? Ano na siya? Now, aron na ito ni matagal pagtagal. Kay sumala man sa Biblia sa referensya, niya mga kaisuonan. Dito umanggo siya ni Ellen G. White na propeta. Kay nani muangkon gyud siya na siya original na Seventh-day Adventist. Now, kung imong tagaan pagtaga din siya, ingon din sa Upward Look, page 7. Ellen Gould Harmon White, co-founder of the Seventh-day Adventist Church, writer, lecturer, and counselor, and one upon whom Seventh-day Adventists believe the gift of prophecy was bestowed, was born in Gorham, May, November 26, 1827. One of 8 children of Robert and Eunice Harmon. Take note na one of the founders Ellen White's the Seventh-day Adventist Church. Wala dire nakabutang na ebanghelyo magsagawa ng espesyal na paglilinis ng Adventist. Unya, karusama ni siya gihinganlan of Seventh-day Adventist officially ni atong 1860. Kinsa gani one of the founders si Ellen G. White. Nakinsa may ang kauban mga kaisunan na mga kauban namin niya, mao katong mga kauban niya sa pagparehistro. Ang nakita sa kasastanan. O kanang pinente sa General Church mao si John Byington. Mao na ang kasaysayan sa Seventh-day Adventist Church. Na ginganlan 1860 o niya donay na-organizar ang General Conference 1863 sa sinugdanan doon ay 3,500 members 1863 doon ay unong local conferences na union conferences na world divisions hangtod na ang pinakataas ang General Conference munay set up sa Seventh-day Adventist. Karon, niagi ang 1905. Matong pa rin sa 1905. Nag-ikot siya din yung mga kaislan at pagtagat ni. Na, yan di pahayag na we cannot now speak. Nato pa rin. We cannot now enter into any new organization for this would mean apostasy from the fraud. Sabi pa, 1905, gisulti ni Ellen G. White. Unya ang pangutana. Kanus ama na organize ang masakupan ni Ariel Amores. O kasama ang ilang principal office. Kaya at ipakita mga kaisunan sa atong mga viewers di at diri dokumento nagkakuha magutapon sa ilang rehistro at ipakita ang ilang rehistro pinani ka pages 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 ka pages sa ilang rehistro. Karon, Last 5 minutes, Bro Mitchell. Last 5 minutes. Okay, last 5 minutes. Gara.
Ang principal office nila na Valencia City, Bukidnon, Philippines, Purok 16. Purok 16, Valencia City, Bukidnon, Philippines, muna ilang principal office. Ang ilang ngalan, Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo Incorporated, SIC number CN200427885. Bato din sa ilang dokumento, Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo Incorporated, name of corporation. Corporation po rin ako. We hereby certify first that the name of this corporation shall be Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo. Second, that this religious corporation is a religious organization affiliated independent. Kanus arari po, March 22, 2004. Di ay mga tao diri. Leonardo Gonzalez, Roque Agdon, James Agdonis, Anistor Yunggo, Edi Lagata, Sergio Abakita, Ronilo Taylor, Robert Badjar, Ricardo Incay, Larry Amores, Robert Sagayon, Delpin, Kanapo, Lito Kiamhot, Eding Rinyo, Kayata, Gula Biyos. Bale ang mga nagtukod ano ni Antong 2004. O sa giyo nilin jiway? O sa giyo nilin jiway? Apos tao. Sa giyo na Propeta, 1910, o sa nilin jiway? As the 36-37, I told her how mother regard to the expense the name of Church America. Her positive teaching that would not permit the mission to support that there would be coming out of another church. Wato ipag-autson, 2015, mapay sabi, ang tanan ng gawas sa Senate, ito ko ni Mrs. White, testimonies to ministers, 61, God has chosen upon the earth, who are his chosen people, who keep his commandments. He is leaving not stray offshoots, not one hair and wonder but a people. O sige pasabot sa stray offshoot. Saag na mga sanga, lano na saag, kay naputol man, dili ni pares sangang wa naputol, di man na offshoot ng sangang wa naputol. Mga branches na. Kaya ang paguna-una ni Brother Ariel, ang offshoot sanga, lahi ang sanga, lahi ang offshoot, ang Last 2 minutes, ato asang pangitaon siya. Okay, wala. Nawala si Kans. Padayon bro. Resume ang oras. Bro, resume oras. may kaluwasan ng offshot, kaya wala diyan ang mga offshot na ito ni LG White o LG White offshot ni kaniya katong ng bula di bulag di kasi iyahat ng grupo. Then, salamat din. Dahil salamat, ang may gabi ka ng puntanan. Napakay 1 minute bro. Napa, 59 seconds. Naghantalig siya. Salamat. As it and being cast out from heaven. So ang pagkaluwas nga, sama man siya sayawa nga gihulog gikan sa langit. Mauna ang hulagupay sa kahimtang sa grupo ni Ariel Amores. Kay 2004 lang sila natukod o ang ilang principal office hinihitag yun sa Okay, time. Salamat, may gabi ka na punta. Okay, daghan kayong salamat Brada Mitchell Pindilio sa imuhang tawag aning pabarog sa imong tema. O gadto na ta sa first cross examination ni Brada Ariel Amores. Bro Ariel, ready na ka? Ready na bro. Ready Okay, na. pag mutingog ka, mo dagan ang ato ang 10 minutos.
Excuse me sa bro, running time bro, no? Running time. Running time ta. Sige. Running time. Okay. Okay bro, Mitchell Bildilio, may gabi ka mo bro Mitchell. Ang tema ng ipanagitan mo, ang Iglesia Adventista ng Timoria, Ebanghelyo todo el mundo, option, walay kaluwasan, sumala sa Biblia, o sa sinulat ni Mesitway. Unang pangutana, asa ni mo mabasa sa teksto sa Biblia na ang Iglesia Adventista ng Timoria, option, walay kaluwasan, tubag. Tubag na ko. Ang tema, wala lang nagsandig sa Biblia. Mr. Moderator, palitan Mr. Moderator, dapat responsive ang tubag. Okay. Nagtubag pa Nangutana siya, ko, bro. nangutana ko sa iya o asa mabasa sa Biblia, kay ang pagpamatuod Biblia o sinulat ni Mrs. White. So kinahanglan kung bago niyo Mr. Mitchell Bindilio kay Biblia apil diha, no? Asa mabasa sa teksto sa Biblia nga ang Iglesia Adventista del Sétimo Día walay kaluwasan. Asa na teksto sa Biblia ito man. Okay. Moderator's time. Brad Mitchell. Nangutana siya, nangita siya og sita sa Biblia kung asa daw mabasa sa Biblia ang imong tema nga imong gipabarog karon. Hatag Brad Mitchell kung naa og wala explain lang. Objection sa ko. Objection sa Okay, ko. counter. Unsa may counter? Counter sa ang tema topiko wala naging kalaman. Sumala sa Biblia o sinulat ni Ellen G. White. Mao nga kung iya kung pangutan ang kabahig Biblia lamang, wala na outside sa topic. Wa man ko na pamuturo Biblia lamang. Okay. Mao na Rolling, Brad Mitchell. na Para madalitan, nakuha na ko imong punto. So, granting ang imuhang counter kay ang inyong tema sumala sa Biblia o sinulat ni Ellen G. White. So, muni quote siya og sinulat ni Ellen G. White, Brad Ariel Amores, og nihatag pod siya sa sita sa Biblia sa unuhan. Granting ang iyang kwan. Ikaw na lang, i-ligon ang imong pangutana, Brad Ariel Amores. Kanang musulod ko kaya. Salamat Mr. Moderator. Brother Mitchell Bindilio, ang akong pangutana wala mo bulag sa imong tema. Ang imong tema Biblia o referensya. So ang akong pangutana ako nang isa-isahon tinambalo na ako pangutana kay duha ang imong gigamit Biblia o referensya. So di ka makabuot kung Biblia usa ang akong gamiton unya na referensya sinulat ni Jesuay kay nagdagan pa ang oras, no? Gipangutana ka lang ka ug asa ang teksto nga sa Biblia mabasa so di ka mo tubag. Ako pangutana, doon na ka ba'y mabasa sa Biblia nga ang Iglesia Adventista del Sétimo Día, Ebanghelyo todo el mundo? Walay kaluwasan. Naawala. Tubag kategorikal. Tubag bro, kategorikal question. kategorikal. Wala ko nagpamatuod sa sumala sa Biblia. Busa ang imong pangutana, dili makapaabot sa hustong tubag kay sayop imong pangutana. Mangutana ka, i-apel ang Biblia o sinulat ni Mrs. White kay ang tema nga imong atong gikasabutan sumala sa Biblia o kang Ellen G. White. Mao hinungdan nga wag yung kay mahimuan ni tungod kay ang imong relihiyon natukod to. Okay, next question. Okay, salamat. Next question. Mr. Moderator, objection sa Mr. Moderator. Okay, so may objection. Moderator na sa tema. Ang pangutana nako, doon na ba siya nabasa sa Biblia, si Adventista? Ito ba kanya nga wala? Ito ba kanya wala? Ganina, na-explain siya. Next question na to. Next question. Next question. Nakita ko mag-Ellen G. White o Biblia. Tunod ako pangutana. Diha sa Biblia o sinulat ni Mrs. White, imo bang mabasa nga ang Iglesia Adventista del Sétimo Día, Ebanghelyo todo el mundo, walay kaluwasan? Nabasa wala? Matubag na ko. Ang giingon niyo, mabasa, masabot, nga naman, ningon mas Ellen G. White, that many would go out from us, seducing, heading seducing spirit, and leading the evil doctrines. Onya, naging ko sa Ellen G. White, as not leading stray of na ang inyong na reliyon kay natukod lang
2004, March 22, ang principal office 16 Valencia City, Bukidnon. Okay, next question. Next question. Ingon man ka mabasa na ang Iglesia Adventista del Sétimo Día walay kaluwasan. Imo bang dawaton ang kondisyon nga kung mabasa nimo diha ang Iglesia Adventista del Sétimo Día walay kaluwasan mo man ang debate. Mapildi ko pero di mabasa pildi ko ka. Dawaton nimo kondisyon. Challenge. Lang, kadto moderator's time sa ha. Brad Mitchell. Sa inyo ang pirmahan nga lagda, sa inyo ang gihatag sa nga lagda walay kondisyon. Nara nimo Brad Mitchell kung madawat ka sa kondisyon o dili. So, Brad Mitchell, imo ang panahon sa pagdawat, imo ang panahon sa pagbalibat. Patupad ko. Sige. Ang Iglesia Adventista del Sétimo Día, Evangelio Todo el Mundo, wani na ilhin jiwa kay ang principal office ani Nias Valencia City, Bukidnon. Okay. Kaditan. Don't objection. Asa objection mo, Ariel? Sige lang, kaya kaning tayo ng Mr. Moderator, mo-object iko. Wala man ko mangutana siya na ilin ako, wala. Ang pangutana ko kay Mitchell, tubaga sa na, dawaton ba ni mo dili? Kung dawaton ni mo, hatagi siya sa mabasa, pero dili, i-explain nga nung dili ni mo siya dawaton. Okay, Brad Mitchell. Dawaton ako kung musugot siya na ang iyang iglesia gipasakupan iglesia ni bulan o wala giyahe sa Dios. Dawaton ako kung musugot siya iyang ang kunon na ang Iglesia Adventista del Sétimo Día Evangelio todo el mundo wala na ilinigiwan kay naara ng principal office din sa bukid ng Pilipinas sa iligiwan. Okay, objection. Objection. Ako dito ni Moderator. Wa man mi matima og nailhan ba ni Mrs. White o wala ang akong pangutana sa iya. Dili. No? Bro Ariel, kadto lang ha. Rolling time. Nasabtan ako ang imong objection. Ang gingon ni Brad Mitchell, dawaton niya ang imong dawaton niya. Ay sa sama Brad Mitchell, relax lang. Dawaton niya ang imong kanang challenge kung nabot siya i-condition nga kung ang kuno nimo, ang kunon sa nimo nga wala makaila si Ellen G. White sa inyo ha, dawaton niya ang imong challenge. Mana iya nga napahayag sa imong challenge. Moderator. No, daghang salamat. Ang iyang kondisyon Mr. Moderator, dili mao'y among gilibatihan. So, dawaton niya ang challenge of dili, yes or no raman na. Ayaw ko tagay kondisyon ni Mr. Moderator. Na wala sa tima. No, wala sa tima Mr. Moderator. O sa counter bro Mitchell, kadto tam Ariel kay na counter objection. Mr. Moderator, abi na akong debate niya akong kontra. Yung ganitag-option, sumala sa Biblia at ang Mrs. og napamay og option. Kaya ang option mato nilingyo at mahimong option ang usa ka grupo nga nagpagkarag-ingon nga Seventh-day Adventist nagdalag doktrina sa Iglesia Adventista del Sétimo Día pero wala nagpasakop sa Iglesia ni Ellen G. White ng pasakopan. Unay option mao na nga ipadawat sa niya na ang kuno niya nga bulagan niya ng Iglesia sa kang Ellen G. White. Okay, moderator's time, no? Province, okay na, moderator's time ta. Since nga wa mo nagkasinabtanay ang inyong challenge question, proceed na lang ta sa next question kay para malingaw ang mga 60,000 ka mga viewers na to. Bro Ariel Amores, wa mo nagkasinabtanay. Proceed ta sa next question, bro Ariel. Next question. Okay, salamat kayo, Bro Mitchell. Imo bang ituk-an karong gabi ona napili mabasa ang Iglesia Adventista del Sétimo Día walay kaluwasan diha sa Biblia o bisan sa sinulat ni Mrs. White nga imong gigamit? Imo bang ituk-an ang tinuod nga wala kay nabasa diha? Okay, tubag Brad Mitch. Di maklaro. Di ko wala ko maklaro yan. Ipausap yan pangutan ng Mr. Moderator. I-post na kung time kadali, bro Ariel, ipaklaro ang imong pangutan na. Ang akong pangutana, Bro Mitchell, imo na bang ang kunon karon sa mga nananaw nga wala nimo nabasa nga ang Iglesia Adventista del Sétimo Día walay kaluwasan diha sa Biblia o sa sinulat ni Mrs. White, imo na bang ang kunon o dili lang kamo angkon? Tumaga kategorikal. Dili Kategorikal. kumaangkon. Dili. Ngano?
kay ang imong simbahan ihalas may payuhog kay napay sinugdan ng kilap nabagoy kailigiwas ka kauban din Iglesia Adventista del Séptimo Día Evangelio Todo el Mundo Incorporated Security Number C800.785 niya Principal Office Bukidnon Magsuroy. Okay, next question. Next question. Next question na, bro, Ariel. Sunod po na. Salamat kayo, Brother Mitchell Bindelio. Kaya angkon ka, Bro Mitchell. Awaitin ka din si Timoria, Evangelio Todo el Mundo. Kung sa din niya, kamasabta sa mga mundo. Matubag na ko. Wag na. Wag ko di ari di mo kung sugoon o kung sa Binisaya. Wag ko na dire. Ang atong di pa matudaan dire nga ang inyong reliyon offshoot. Ang atong di pa matudaan dire ang inyong reliyon may payuhog kaya pa sinugdan ng kilat. Kani reliyon gidiyas wa. Loy kay mga membro nila amo kung kanterno. Sunod pa na. Okay, next question. Pila na kami minuto, bro. Bilin, bro. Last 2 minutes. Doon na lang kapangutan na. Okay, salamat kayo, no. Sunod na ko Bro pangutana. Bro Mitchell, sunod ako pangutana sa imo, bro. Kining Iglesia Adventista del Séptimo Día Evangelio Todo el Mundo, namatod mo, walay kaluwasan. Ang pangutana na ko sa imo, mabasa ba nimo ng Biblia sulat ni Jesus White na wala kini kaluwasan? O baga lang, bro, kategorikal, bro, mabasa o dili. Matubag na ko. Ang imong reliyon mabasa sa Biblia na nang bulag nato kay dili ato mabasa sa Ellen G. White na ang mga offshoot idiyaha siyawa nan kay ikaw klaro man imong reliyon o offshoot di ka sa Seventh Adventist kay wala kadagdana toto Ellen G. White kapupita pero di bulag sa iglesia di pasakupan ni Ellen G. White di klaro kaayo nagidiyaha siyawa ambak na diha balik. Okay. Next question. Katapusan pa na, katapusan. Ang akong pangutana sa imo kay pamatuan mo nga sumala ang Biblia o sinulat ni Jesus White. Kining Iglesia Adventista del Séptimo Día Evangelio Todo el Mundo. Na mao'y pamatuan mo nga walay kaluwasan pangutana. Imo bang mabasa diha sa Biblia ni Jesus White? Yo wala kini kaluwasan mabasa o dili o dili. Ito ba kategorikal? Kategorikal. Mabasa. Ang mabasa kay Lutiwan, ang mga offshoot sa iyang iglesia, walay kaluwasan. O niya kay naghimo-himo man mo, amirus Bukidnon, ang ginanda ninyo, Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo, ang atong ibangan todo, sugal man, itulo kay Kusma, kao na nga, sure yun nawag yung kaluwasan. Okay. Time. Thank you. Atong palakpakan ang duha nato ka debatidor. Salamat kayo, no? Brad Ariel Amores sa imong pagpangutana o Ayaw ka mo pagpangupon sa uban aron ka mo dili panahukman. Once nga ikaw mo ingon nga walay kaluwasan ang usa ka grupo, mura pud ka Ginoo. Naghukom na ka. Ngano man, iabot ang Ginoo karong panahon na para manghukom. May hukman ang dili ka tao, no? Mura nga ang tinuod mga pinalangga ko igsoon. Niini gabion na ang tima ni Brother Mitchell Bindelio nga ang Iglesia Adventista del Séptimo Día walay kaluwasan, no? Usa na kadako igtuon nga pagpanamatamas ingon man usab sa iyang pundok nga gipasakupan. Ngano man kung nasayop ka igtuon ang iyang pagpamatuon Biblia o sinulat ni Mrs. White, no? Biblia o sinulat ni Mrs. White. So ako sa gipangutan na kung sa binisaya ana, ningon siya nga wa siya mag-anhi aron pag-binisaya ana katima. So ako nga binisayon isuon para masabta ninyo. Ang kulong Iglesia Adventista del Séptimo Día Evangelio Todo el Mundo, ang binisayaan na katawhan nga nagpaabot sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo o nagpagulay sa adlaw Sabado, magawali sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Mao na binisayaan na, no? Unya, ang pangutana wala ba na ikaluwasan? Wala pa ipaghukom igsoon kaya nagtuyok pa ang ligid, wala pa maabot ang panahon sa hukom. Ang paghukom pagbalik na sa Ginoo.
ang Ginoo ray mo ingon nga di na maluwas o maluwas na. Ingon ana ang tema. So ang naitabo karon, wala na mo ito pagpulong todo el mundo, Mexico City, buong kalibutan, sa uban nga termino universal. Dr. Yuyoy Laig. May gabi ninyo diha no akong mabutan nga mga amigo ni. Gabi na sa ako usab nga parinting pastor diha host sa pangutan na pastor Pastor Chris Bacalares no. Angkol may gabi na sa imo. Brad Ildefonso Cubil ang kini na lang ko mubasa og mga comment ninyo ay bati po dug magbasa-basa ta nga atong mabasahan nga comment kanang mga negative murag lain pod. Sister Dan Rakasa, mayong pagtanaw no, may gabi diha. Okay, Brada Jumil Biloria. Okay, no, salamat kay Brad Jumil sa imong pag-appreciate. Okay, mga higala, si Brad Michael Ampihos, may gabi diha bro. Okay, og daghan pang nagtanaw. Pasensya na mo kayo nga di ta mo maisa-isa kay naglami naman ta dinhi. Inom sa mong tubig diha Brad Mitch og Brad Ariel. Og Ariel, okay na? Sunod na pangutana. Okay, Brad Mitchell, kung mangutana na ka, musugod ang imong 10 minutos ng pagpangutana. Siya usak yun maestro o inyong ginamlan Iglesia Adventista del Séptimo Día Evangelio todo el mundo Incorporated number CN 2004785. O yun ka, yung maestro ninyo ni Antong Marso 22, 2004 din sa Pilipinas, Principal Office, Bukidnon, Philippines, Valencia City. O yun, supat. Kuman. Wapo untaan sa pangutana pero kay wala naman sa tema. Wala naman ta magdebate o kanutaan na mo girestro, kanutaan na mo gi-organize ang gidebatihan nato o maluwas ba dili. Mao nay atong gidebatihan Brother Mitchell Benilio. First question pa pero nasaan na ka. Brother Mitchell Benilio. Ito ba yung mga Okay. Ay sa bro Ariel kay dunay tay objection. O sa objection bro Mitchell. Okay, Sa atong objection. Ang tema, Iglesia Adventista del Séptimo ang pangutana ni Brad Mitch kay gigamit man gud niya ganina ang restro gipakita pa ganit niya ganina ganina unta sakto siya nga imo unta siya nga gibaraw ganina nga wala ta nagpamatuod o kanos amin na restro ang imong ipamatud-an kanang pagkadi maluwas namo. So kay iya man ang gigamit bro Ariel naa man na gyud sa bisag asa nga debate kung mogamit ka na nga dokumento pwede man na nimong ipangutana. So bro Ariel ang iyang pangutana pakitubag na lang. So tayo mong pangutana Brad Mitchell. Ang ako pangutana, Kadali lang bro Ariel. Mukanter ka. Bro Mitch, mukanter sa siya kadali. Sige. Wala na lang ako sa baraha Mr. Moderator na ipumugihan to nga tingunahan na restro kay nanuman di na maugma absan sa di na maigo sa oras. Ikaduha Mr. Moderator, wala ko na induti kay wa man gud sa tema Mr. Moderator di man na maoy ang gilibatihan ang restro. Karon naa sa atong role Mr. Moderator nga ang pangutan na tumala gayud sa tema, dili tumala sa gideliver sa alternatibo. No dili kay ngano man kung alternatibo day mo deliver wala sa tema pwede po nga ipangutana. Wala na Mr. Moderator akong objection. Ang iyang pangutana wala sa tema. Wa po pangutana, ako na po ba Mr. Moderator, mulayo na sa tema ngano man maabot naman sa restro dayon. Tama na sa tema na restro. Ang tema pangutana niya pagpay kaluwasan ang todo el mundo. Mo ni tema. Okay bro Ariel, sa akong gikaingon, akong gigrant ang pangutana ni Brad Mitchell tungod kay sa iyang pagpatindog, iyaman tong gigamit unya ang iyang gigamit nga rehistro nakabutang man po didto nga Seventh Adventist todo el mundo nakabutang man didto so iya tong gilig-on pinaagi sa rehistro dapat ganina kay ang oras inyo hamin gyud oras di man gyud sa moderator. Ang oras man gud inyohan kanina unta ni kuan lang ta ka ni batin ka nga Mr. Moderator kanang mo object ko kay kanang iyang gigamit di gyud na mao among gidebatihan. So na unta to sa imo ganina bro Ariel ang katungod sa pag object since nga gigrant nako aning iyang
nga pangutana kay katong reference kay ang gigamit reference man na kanang inyong iyang ipakita ganina diha siya kad sa iyang pangutana. So Bro Ariel, please respond sa question. Kaya Bro Mitchell, ipausap ang pangutana rin. Okay, Bro Mitchell, paki-construct sa imong pangutana ko, bro. Para sa akong pangutana. Karunga. Iglesia Aminaw, ayong sapaw. Hindi mag-Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo Incorporated Security Number CN200427885 na usa ka organization corporation na giparehisto ni atong Mateo ano atong Marso 22, 2004 na ang principal office Porok 16 Valencia City, Bukidnon, Philippines. Uyunan ba ni mo na usa ka rehistrado nga reliyon nagsugod ni atong 2004 uyunan or dili ba? Okay, daghang kay salamat sa pangutana mo Bro Mitchell. Ang akong tubag Bro Mitchell sa imong pangutana. Ako Bro Mitchell, dili ko mo yun. Ano man? Explain. Ang Iglesia Adventista del Séptimo Día wala mastugod ni atong 2004. Nagpadayon. Ang pagrehistro sa Secretary of Exchange Commission aron maligal ni atong 2004 wala mapasabot nga mao kay pagtugod sa Iglesia Adventista del Séptimo Día ng Tuloy Mundo. Kay matod pa ni Mr. White, ang mission sa Iglesia aron sa pagwali sa maayong balita. O niya kay hindi mo manakaroon nga balaod lagi kung kinahanglan imong butangan diha og sumpay para maibawaan ng parisyon nimo sa ila. Tungod sa kadaghan sa nadala ni ana nga mga pangutana, ang ana nalan. Busa nga ang akong tubag, Brother Mitchell Benilio, dili ko mo yun. Sa imong pangutana, Bro Mitchell Benilio, Okay, next question. Tapos ang sa minuto. Sunod po na. Ito pa ni mo dili ka mo yun. Ay pagsugod sa year 2000. Ako ganing gipos ang time Bro Ariel kay putol-putol yang pangutana. Bro Mitchell paki-utro sa imong pangutana kay bisag diri sa ako ang linya at choppy kayo ka. Paki-utro bro kay nakaposta. Sa diyang girehistro ninyo ni inyong organisasyon Iglesia. Ano man, ang Iglesia, Brother Mitchell, no? Daan na nag-active, bisan pa ganit sa panahon ni Cristo. Ang Adventista del Séptimo Día, nag-active na. Wala'y mabasa na direktro sa Secretary of Exchange Commission. Dayon, ang Ebanghelyo todo el mundo, mao'y mapakita na ko sa imo, mabasa 24:14 sa Spanish Bible. Ang Bisaya, ang may balik sa wala sa tibok kalibutan. O, nagya. O maluwat ba o dili, ayaw paghukom Bro Mitchell, sumala sa imong tema. Mauna siya Bro Mitchell, no? Ayaw paghukom nga dili maluwat Bro Mitchell. Sunod pangutana. Okay. Moderator's time. Ako lang ipahinumdum. Moderator's time sa Bro Mitchell. Ipahinumdum lang ako sa inyo nga we are debating about the justification. So wala mo pa nagdebate may tungod sa kining gitawag og kanang kanusan na rehistro ha. Dili man ni true charge. Nagdebate mo may tungod sa kaluwasan. Okay, objection bro. Answer objection. Ay siya nagito ko niling jiway para sila kauban. Leading ni. Muli siya tayo dito. Kauban Excuse me. Bro Mitch, anang ayaw lang paglalabay og istorya nga kanang murag fallacy nga moingon kag gilimpungan ni Brad Ariel Amores. So, ayaw lang ana bro. Para sa kaayuhan sa tanan. Ayaw lang pag-ingon kag gilimpung. Mao gani na ba? Mao gani na ang akong tagutan na leading ni nga mopaingon dito kay. Okay. Granting ang imo ang pangutana. Granting mo pangutana. Next question na ta. Next question. Sunod pangutana.
sunod Yung punto organisasyon ba? karon na rin. Okay. Kinibagin yung rehistro na 7 day at na ikaw na ang principal office na 63 na organized na Teacher? na Okay? Okay, Ay, salamat. gapo. Oo. Wapo kayo yung pangutana kining brother Vincent Vililio. Wapo kayo yung pangutana brother Vincent Vililio. Pero yung moderator, mo din ako yung moderator, ben? Okay, sa may objection, iyang gisubay ang kadugtungan ninyo o sa kang Ellen G. White nga gipasakupan kay naman gud mo kuan diri naman gud sa inyong tima kining offshoot pag yung offshoot so dili siya sumpay murag anala ba so bro Ariel pakitubag sa pangutana ni bro Mitchell kung kadugtong ba mo atong iglesia o dili. Okay, salamat. Ang among program, brother Vincent Vililio, kadugtong. Ano man? Sa page 37, sa numero number, unang sulat, ang gi-organizar, Iglesia Adventista del Sétimo Día. Magpasa rin nato, brother Mitchell. Sa atong dato, ang Iglesia, ihog na aron pagwali sa may balita. Karon, kami bro Mitchell, mag-i-open diya sa inyo karon kaysa una kauban ta apan kami wala kami nga i-open brother Mitchell. Tagalayo na sino tagalong pre. Ano man bro Mitchell? At bro Mitchell kay enjoy bro Mitchell. Nagpasidaan naman tundaan bro Mitchell. No? Nagpasidaan naman daan na kung ang Romanong itandarte, butang sa Iglesia, ang gamay panong na tumutungo ni Cristo, munisipyo sa pagparahin, ano itong iparahin eh. Kadugtrina, kadugtong kaayo ni Romis, kadugtrina, no? Bisa pa kung saan ang pagtulungan, ang ito mo kadugtong. Okay, time bro Ariel, time. Kailangan napupos ang usa ka minuto. Doon na lang tayo duha ka pangutana bro Mitchell. Bro Mitchell kay 2 minutes naman lang ta. Ihatag na nako ning duha ka pangutana sa inyo ha. Okay, sunod pangutana. Klaro. Ayaw pa rin. Kita mo rin, dante pa mo rin, ayaw na may tunang mo rin ito. Objection lang bro. Ariel kay ato ang tanawon. Objection eh, ang objection mo ito eh, imo pa ni i-grant ni na pangutanan, ayaw na ganito kami. Kita mo na Sige, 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 i-address lang ang objection. I-address lang. Ano sa'yo mga objection? ang among objection, Mr. Moderator, nangutana manong siya o Ellen G. White, sa buhay pa, naabay general conference, o wala, ana, layo ng kanastima, Mr. Moderator, dili naman ang mag-ibatihan ng Mr. Moderator. objection, Mr. Moderator, objection. Counter. Inunsi ang kauban sila ni Ellen G. White. Pauna kinap mga opsyon. Aron makita sa mga tao na agiyang pag-inom na kauban sila, pinood ba? Kaya ako magipamatudan na ang tanang ang opsyon, walay kaluwasan ng God. Pauna, na ipatubag na Mr. Moderator, kung kauban ba sila, kay kauban sila, di siya opsyon. Kaya naman nagyan kung nakauban, muna nangutan ako. Si Ellen G. White ba, hangtod sa iyang kamatayon, nagpasakop pa sa General Conference or wala siya nagpasakop sa General Conference. Iba tumag na niya kay kauban magkasiya. Okay, actually, nahotdan yung tag-uras, pero napa may isa ka pangutana. Ato aning next question, no? Kay murag digid mo magkasinabot yan na ba? Digid mo magkasinabot kay mo-object naman po ni si Brad Ariel karon. Ang Ipatubag sa Mr. Moderator. pwede naman na. Yes, bro Mitchell. Yes. Ato ang ipatubag. Next question na lang na. Kaya nahotdan yung tag-uras din eh. Next question. Ipangutan ako to. Next question. Next question. O yun ka ba na sa sinugdanan sa pag-organize ni Ellen G. White sa 7-day Adventist na ang General Conference nga matod pa niya disenyo kini nga gipahibaw
gihatag niya sa Ginoo na kinahanglan doon ay General Conference, na ay division, na ay union, na ay mission, na ay conferences. O yun na ninimo, supakong tubag. Okay, Brad Adil, tubag. Last ka tubag. Akong tubag, Bro Mitchell, muuyon yun ko, na sa pag-organize sa SDA, Iglesia Adventista del Séptimo Día, na siya General Conference. Kapag taon ng Brad Mitchell, ang General Conference, matong pamitusuhay na ano mabutot kong kadukta. No? Taon na. O yan na pamidaan na kasi Mrs. White, ito siya namatay, February 14, iwas Mrs. White, akong kamatayon, dakong kausapan ang mahitabo, ngano man. Iyang gitong tindaan, sumala siyang pananahon, nga mausap naman mo diha, kay mahimo naman mo tama sa Romano Katoliko. Maunang gitong si Mrs. White, alam sa tinuod ng mga SDA, mo desisyon ngayon sa pagpalagin, gikan kanila, maunang kaliharon. Maunang kaliharon, kay ang tinuod mo Mitchell, kung si Mrs. White buhay pa karon, amo kung kauban, kaya bisa sa tubukan taga-suwalay pag-uwi, nagwilig na mo kauban, di ka prod, no manay sa buwan sa imi. Time, brother. Okay, salamat. Salamat sa nindot nga pangutana, no? Og nindot po nga tubag. Napil naman hinoon yung moderator sa Romano Katoliko, Bro Ariel, oy. Kawas sa kliman. Okay, doon ay mga komento din eh. Dili, klaro, matato di Brad Jerry Laig. Bro, Mitch, basig ma-plaster ni mo ng imuhang kuan diha. Imuhang signal kay matag ni Rinke, dili daw maklaro. Og ni Brad Jerry Laig, di maklaro. Og ni Vlad Jumel Biloria, dili maklaro ang audio ni Bro Mitchell. Bro Mitch, kuan sa, taga-taga 1 minutes para matarong ni mo ng imuhang signal diha. Kuan. Kuan, ang signal paguna ko diri apite yung signal. Sige, okay na lang, okay na nga. Apite signal. Sige, andam na ka Bro Mitchell sa sunod nga barog sa first rebuttal. Andam na ba ka? Inom sa tubig. Tubig. Okay, Brada Mitchell, basig na kay timbaya asa kay mainom sa kong tubig. Ako ay giputasan sa inyo ang panagsukliyay o pangutana. Para magdiungot si Brad Mitchell. Sayang. Brad Ariel, habang gipaabot ato ni si Brad Mitchell, timbaya sa imong mga followers diya, mga friend mo. Ako maya si Brother George Relita, may nakikita mo bro. Ma'am Amalia Itor, o Nawala pa siya. So, on peril, no, may gabi na sa tanan ng mga nagtanaw karon ni Junel Padayon. Okay, may gabi sa sister Adinaida Bisco. O may gabi, especially sa Brother Mitchell Pintilio. Mitchell, ay wala kay gabi na. Nabugin mo kayo na kalanganin. O, ito, pausap si Ruel Baton. Kung katuloy mo mapili, hanapin pamili, may pagpaminaw, may pagpaminaw. Uy, nawa man si Brad Mitchell. Ay sa bro ha, kung ang pangitaon siya, sayang kayo ay nga mawala ni nga ang signal. Ay siya. Ako asang ikuan bro, ipasulod si Brad Mitchell kay nawa gid siya ba? Niya, di naman ako sa maad. Sige bro, pagtimbaya sa niya bro, pasinapay mga comment sa imong kuan. Pwede kong basa o comment brother moderator? Okay, wa pa man siya. Sige. Basa sa niya. Wa pa man. Ayun na ng mga comment nga mga bati kayo. May komento din na kumipuan ko no, layo na kung kayo tima. May komento din. Sige, nana si Brad Mitchell, nana. Ini signal ni Brad Mitchell.
Okay, Brad Mitchell. Okay. Panimbaya sa diya sa mga followers. Timbaya asa sila, kaya basig magmahay. Okay, salamat. Dari Goman. Okay. Salamat. Okay, so good. Okay. 10 minutos, Brad Mitchell. Kung tingog ka mo, dagan mo oras. Magsagawa ng espesyal na paglilinis para sa iba't ibang app at maginhawang mga function ng application upang na nag-original lang din sa Pilipinas ang Principal Office na o na kininga organization at corporation wala siya naka-direct corporation kayo po man o niya kanong sa nagsugod March 22, 2004 o niya kanino dahil siya na ay dili man nagpadayon man na diya o niya nagpadayon nga nung mag-resto diya sugod ito nang utanag nakaipakita ang resto before 2004 wala. Di wala. May ako pa gumangko na akong pagumangko, awang akong apo. Nataon na akong 2001. Ako pa gumangko, nataon 2001. Nagulang pa sa reliyon. Ano kang pagtingin ng mga tao? Kung kauban, na-interaction mo, nakamis sila. Hindi yung Pilipinas ako pag-presto sa inyong relihiyon. Karon, ingon siya sa kanitula. Ayaw panghukom. Kaya nas Biblia. Gidada, hukom na tikaw Ariel, gidada na tikaw interno, isunog na tikaw ron. Paghukom, kapasidahan para ako. Na ang mga option, walay kaluwasan. Ang Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio todo el mundo, walay kaluwasan kay option na. Wala ko nagingon, nagika mo, pili ka, maluwas, wala ko nagingon. Pero mapabilin ka niya, siguro, anugod niya, opkas lagi shoot interno, walay option. Klaro. O na, ayun siya, ayaw maghukom kay nas Biblia. Ay nako, di man di kakabalo. Sa Kareas 8:16, 11 gingon. Kining mga butana mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsatagsa katinyo sa matuod sa iyang isikatao. Magpakanaog sa paghukom sa kamatuoran. Diyos. O pagkibahit sulod sa inyong mga ganaan. Ang tawag sulod, hukom sa kamatuoran, aron may balo ang mga tao na kanang sige ni mo gingon, nakaupan mo na yung diwat, usana ka binakad. Klaro. Ang ilan siya, ito tawar agod. Ikaw sa Mrs. White. Testimonies to Ministers, 61. God has a church upon the earth who are his chosen people, who keep his commandments. He is leading not stray of sheep, not one hair, not one bear, but a people. Also may option. You're illustrated with the dictionary and from the parent that or is regarded as a side issue. So, really can branches of and branches Okay. of Stop na to ang time ha. Last 5 minutes and 44 seconds. What's your objection? O yung nani mo nga natin yung maunan, panahon sa pagdagay, may interactan, objection, sige. Mr. Moderator, sa anong tema, Biblia o kung kung dituwalit, gamit man siya dictionary, Mr. Moderator. Okay, bro, Mitch. Grant na ko ang objection ni Kwan.
alam ta ko objection ni Brad Ariel Amores kay ang inyong tema din Counter. Dali lang. Counter. Sige, counter. Muko. Sige, counter. Rolling. Counter ko, counter ko kaya ngayang option, ipatuos mga tao, brands, unang ligamit ng dictionary, aron ipaila nga ang brands o ang option lahi. Ang option meaning, hindi ang option saka. Okay. Wala ligamit ng sinisisuan kung sanga. Romits, tagaan kanang ikuan lang, ipasibo lang yun ng imuhang definition kay ang inyong hamang kong tema. Padayon pa ko. Nga naman, sa balaod, sa tema nga dili mo gamit niya sa referensya, wala na din yung trilogy white ra. Sumala sa Biblia o referensya. Excuse me, Brad Mets, kadutang, ang gisulat din sumala sa Biblia o sa mga sulat ni Ellen G. White. Klaro ni. Iuyunan ninyo ni ganina. Kasi hindi mo nasulat sa Kristo. O yan, tema, ang Adventista ng Septimo niya ay maghilyo. Ang mabasa niya. Okay, sige. Sige, padayon, Brad Mitchell. Pero atong hinumduman, Brad Mitchell, nga diya lang yun ta sa inyong nga gikuanan na, giuyunan ganina nga sumala sa tema, Biblia o sa mga sulat ni Ellen G. White. Okay, padayon, ang atong oras, 5 minutes and 44 seconds. Padayon, Brad Mitch. At ay patamas, ang mga niyong walay kaluwasan. O sa walay kaluwasan, ining Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo Incorporated, muni walay kaluwasan. Shoot man this. Only, ako ay naginom, dili. Pato pa namin sa Isuan, selected messages, ito. The life given me has been very forcible. Amaas, ito sa spirit ang takos of gete. Kung ito na ako, ito yung pag-inyong reliyon ay Iglesia Adventista del Séptimo Día, Evangelio Todo el Mundo, organization man yung arestado, kauban man yung Ellen G. White o dili, kauban. Sakop pa, ang may tabok karon kung kauban ni Mauna ni, si Ellen G. White, nagmasakop hangtod sa iyang kamatayon sa iyang kamatayon 1915, Seventh-day Adventist, o niya, pagkatutasan po, nagparehistro ni silang Ariel, o sa kuwaragway nila ni Bukong Ellen G. White, kung ibukas sila simbahan, aron mahimong kauban nila. Grabe hapon o magic ni Matapana. Namatay si Ellen G. White. July 16, 1915. Namugla ni Kitang Rodrigo na Cristo ni Anton Martin 2004. Narehistro, kasi narehistro. Leonardo M. Gonzalez, Roque Anton,